Human sa usa ka tuig nga klase sa mga magtutudlo sa Department of Education nga natapos ang klase sa bulan sa Abril sa school year 2024-2025, dili pwede tandugon ang mga magtutudlo o gihatag kanila ang usa ka bulan nga pahuway. Kini mo'y pamahayag ni Mr. Dionisio Liwagon, ang Assistant Schools Division Superintendent. Matod pa niya nga dili sila pwede ipadala sa seminar o uban pa ihatag kanila ang pahuway. Libre ang mga magtutudlo o dili pwede tandugon. Natay 1 month nga or gitawag nga 30 days nga bakasyon sa mga magtutudlo. Rest gina sila sa 30 days, dili sila pwede i-appeal sa seminar, ug uban pa ipag-rest gid sila sa 30 ka adlaw, 30 ka diyas aron mas ligon og abtik sila sa umaabot school year 2025-2026 nga posibleng magsugod karong June 15. So taas-taas gid ang panahon nga makapahulay ang mga magtutudlo. Si Mr. Dionisio Liwagon, Assistant Schools Division Superintendent ning Dakbayan sa Osamis. Ang paghatag og pahuway sa mga magtutudlo aron lig-on sila sa pagbalik sa klase sa Department of Education school year 2025-2026 nga posibleng magsugod karong pitsa 15 sa bulan sa Hunyo tuig 2025. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.